Na ako'y pangutana isa ka bulawan ba? Isa lang bulawan. Kanang Sige. kinsa man jud ang pinakauna nga Santo Papa sa simbahan Katoliko? Oh, ayo ko pangutan na kay dili man ko Katoliko. Ikaw Di mo may tanan dapat ko. pangutan na ko ana. Mo out na ko kay na ako'y buhaton ron, mo out na ko. Mo tanan na ko para nimo ba kinsa magyud, kinsa magyud. Bro Eugene, ay sag-out bro Eugene, kinakoy pangutanan nimo bro. Bro, nangutana siya og kinsa daw Asa ba, unang papa sa kinsa Katoliko. man? Ako na mahinoy pangutan niya nga dili Para mo nimo ba Katoliko. ako lang gipangutanan nimo ba nga kay Bro Eugene, mo kung i-deny nga si San Pedro mo ay unang Santo Papa. Ako pangutana kinsa ba unang Santo Papa sa simbahan Katoliko? ako beto bag. Sige. May kasi bulawan ra akong gipangutana. Dili kay ayaw ko pangutana kay dili ko Katoliko. Ikaw may dapat Ikaw ang pangutan na ko ana. ikaw ang Pangutana ko ako gipangutana, king ikaw sa ang inyong libro gipangutana. dili sa pangutana man ko nang wala mo ko naswitos niyong kalihukan. Wala gi ba kay inyo man kung gibinay nga si San Pedro dili maoy unang Santo Papa sa Katoliko. Magkinsa mo di Ako ito bag. unang Santo Papa sa Katoliko ug dili San Pedro. Ako bro Baga, Eugene. bro, Peter. Sige, ako ito bag. Bro Eugene, okay na nimo? Si Bulawan akong gipangutana, si Bulawan akong gipangutana. Ayaw gipasa Di sila. ko motubag ana gapo, di ko motubag. Sama na, Saksi Bulawan. mo ha, sa barista na butubag ha. Ako ito bag bro gapo. Ako may pangutan ni mo lang papa ninyo nga inyo na papa o Lagi ba, kaila na. ako lang gi-confirm ba? Diba, naingon mo nga, Hindi ka dili kailan. lagi na Santo Papa si San Pedro sa Katoliko. Kinsa man daw unang Santo Papa sa Katoliko ug dili si San Pedro. Ako may pangutan na imong papa nga wala gyud kakailan na imong papa. Naaman sa inyo naman sa imo ang burden of proof ana kay ikaw may nagsupak-supak ana. Mo gani mo supag ko kay nganong supakon ta ka. Ikaw rabe nagingon nga 1870 ra mo ni sulpot. Muna nga si Hindi, Pedro nag-exist dito sa first century AD. Sige, Wala pa may Roman Catholic Church. 1870. Lagi 1870 at that time 1870 kinsa may unang Santo Papa jud sa Katoliko ana. Ikaw may nagingon nga 1870 di uyo na taka kung pangutanan ko nimo kinsang papa inyo ng papa ay kung pangutanan yung papa ko ako kailan yung papa. Diba? Aso sa ato pa mo dawat na ka nga si San Pedro may una Santo Papa sa Katoliko. Dili ko mo dawat kay matod ba ganin nimo 1870 kinsa ra mo man. ni sulpot. Lagi, ug dili ka mo dawat, kinsa mo giuna Santo Papa sa Katoliko? Abi lagi ko mo pagbutbuot ay papa. Di mo to. Ano? Siya ba? Naway mga sa May pangutanan sa papa nga ako ko kailan yung papa. Ha? Unili ito gamitan na nimo pataka ba? Pataka version, pataka Asa version. kung kayo magpataka ron? Ito magpataka kay may maggapo ta kay pataka-taka. Ikaw gani di ka mo dawat nga ang yawa nagutog sugo. Magay ka pataka. Gusto ni wa Kinsa may una Santo Papa? Kinsa may una Santo Papa be? Aber? Ngita kag proof nga ang Katoliko gisugo sa yawa nya gamitan kag Biblia di ka mo patan nga ang yawa mo nagamit sugo adlo ka usapan. Sige. Ay mo ring una-una. Wala, saksi mo ha. Asa badista wag katubag ha sa unang Santo Papa. Saksi mo. Kung tubagon ta ka nga mag-edit na mabuga bawal man ako na imong tiktik. Dili, wala may edit ani Brad. Sharing man ning ato ba. Ito gan lang og kinsa kay atong husayon. Ay kapangutanon ako ba kinsa ang unang papa? Si San Pedro. Catholic Church. San Pedro. So San Pedro. nag-exist na ba ang Catholic Church nga name diha sa first century AD? Ang simbahan nag-exist ang pangalan wa pa. Sama sa Pilipinas ba nga uhay nagipangalan pero ang Pilipinas ga exist na before ginganlan. Kung kiningon man kang nag-exist. Modinay ka ana nga dili si San Pedro din tagaay kog kinsay unang Santo Papa sa Katoliko aside ni San Pedro. Basta nay unang papa sa Katoliko. Kinsa man? Kita lagi na. Mutugan mo, may kutugan na ka. Ginuang nga mangyabot ka di mo dawat. Ha? Wala pa ay Roman Catholic Church nag-exist kay ano? Nga Sabadista maguna di aga po. O dili man ang inyong Roman Catholic Church nag-exist na unya. Kanang silang Pedro kay silang Pedro Sabadista ba Ug to? ka kahatag, Brad, ug ka kahatag kinsay unang Santo Papa nagpabilin ang kamatuoran nga si San Pedro giuna. Si San Pedro nga. Dili lagi ka magayon San Pedro. Yung ano, kung San Pedro ba Sabadista mong dako? Si Pedro Sabadista Kinsa ba lagi to? di ka mo dawat ni San Pedro din kinsa man.
Kinsa man. Oh. Eh lagi ko pangutan na yung papa kay ko kay lana. Unsa nga pamugot mo na yung Dili papa ba ka- patutan sa kuha? Daw sa Diba, dapat ka- dinay ni mga dili ya. Dibunay ni Kinsa man mga ay? dili sa San Pedro, din kinsa di ay og dili. Dili lagi ko mo dili lagi ko mo angko na yung papa kay inyo ng papa kamo na nakabalo ana. Dili wala man ko mangutanag. Brad, wala man ko mangutanag gipaangkon kanako nga kanang Santo Papaha inyo ba na apel ba ka ana? Ang ako lang ba concern lang nako kay sharing man ato no paday ganay ba? Ma-share. Kumaga May ni dapat mga pira mangutan gud punta na ninyo. mga ugis na ba? Kinsa di Oy ay ang dapat mangutan unang na Santo ninyo Papa kay sa Katoliko ato nimo ug dili sa 1870 San Pedro. nag-exist ang RCC unya. May kamangkon ka nga inyong papa si Pedro. Kaluoy nga 1870 unya naabot naman first century day na unsa. Supak na Ang kay layo ngalan na man ay. na nga Brad, ngalan man na dili man ang simbahan. So, Wahi ang kaya ngalan yung pero ang simbahan magpangalan. di na. Kay niyo bang pangalan unsa man jud ay ang pangalan sa simbahan ni gitukod ni Pedro? Wala na pa simbahan gitukod sa Pedro. Kanada yung 16-18 sa Mateo. Si Pedro day gitukod ana. Kanang relihiyon di sumangkon ka nga pag-abot ni Pedro na anay simbahan wala gi nagtukod. Ha? La nagto Ha? ko ni Pedro day. Okay. Nagtukod na si Pedro. Niyo man ka nga wala nagtukod si Pedro sa simbahan. Kato pa na dai simbahan daan sa wala pa si Pedro. Asa man ba? Asa man mabasa si Pedro gatukod sa simbahan? Kanada Oh. Like 16-18 nga, naingon diha nga, pagkat tukuron ng ang iglesia, unsa man ang iglesia diya? Nya si Pedro Pedro day day gatukod gatukod ana nga si Kristo man. Si Pedro ang gisugo, noon sa man ka? Si aman gisugod Pedro dana pagtukod. Luya ba? Kuning tawahan na Ito eh. lang. Asa si Kristo nagtukod sa Si simbahan Kristo no. nagsugo, Ano na? kay Pedro. Dili si Kristo Dili, nagtukod. dili, Si Pedro, Brad, ano yan? gisugo, Si ato Kristo, pasahon Brad. na, baka kung magang dako. Kanina sa, lagi, tanawa ha. Ikaw may bagakon, ana ron, tanawa, basa. Basahon ako, Mateo Basahon na, 16, 18. Diha ako? Basahon ko ha? Og sultihan ko ikaw. Gisultihan niya ha si Pedro. Og sa ibabaw ni ning bato pagatukuron mo ang akong iglesia. Sino, naday mo. Sino, naday mo. Pagatukuron mo. Lagi mo diri pagatukuron mo ang akong iglesia. Si Pedro may gisugo. Wala ba si Kristo nagtukod? Namakak mo ka. Wala may mo sa iglesia. Wala may mo. Ato, kung sama na nga version sa Biblia imong gibasa. Pagatok Sa version koron King mo. James. Pagatok koron mo. King James, tanawan ako, nabay mo. Isa, pagatukuron mo. Uy, Pagatukuron mo. Basahon otro ha? Nag-record niya. Sa Mateo 16, 18. Og sultihan ko ikaw sa ikaw mo si Pedro. King James, Og si King babaw James, ni ning King bato James, pagatukuron ko. Pagkatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga pultahan sa kamatayon dili kayo makabuntog kaniya. Basahon ako. 16, 18. Amo or ko. Ano lito amay tinuod na mo or ko? Tumagot. Oy, wait. Amay tinuod. Ala na wag kag sige kag tumagot ko nito ah. Ibig malangit ning bata padong meron ni sangit. Di para man ni purgatorio sa ila largo kini impierno. Kaps ako pagutanon kaning Mateo 16, 18 unsa man jud nga simbahan say pangalan ani kay wa man ka nag-exist ang RCC dire. Ay, unsa gigamit niya mo or ko? Kaps Klaro na to na imong panabot ba? ha? Ibasa na gani inako balik-balikon pa gyud kapoy gibalik-balik eh. Dili, usa may pagsap nabasa ni Bria mo or ko? Ibasa na gani na nako. Unsa lagi na kasuwat mo or ko? Usay tinawdan nimo Si o ko? Pedro gisugo nga pagatukuron ni Kristo ang pinaagi ni Pedro. Mo o ko? Asa mo o ko? Ko og mo. Ug mo. Naagi gani ni Kristo, ningon diri pagatukuron ko pinaagi ni Pedro. Oh. Naningon mo kag mo lagi ganina. Ko or mo. Amay Ingon di karo. mo. Mo may magigamit Tama, ganina. Ingon to ya. Karikon daw na ala ka. Dukon mamang ko nga. Pareha naman. Ala na kami. Kasi ako na po yung mga na.
Anong iglesia diri sa may pangalan Gaps? wala mag-specific ang si Kristo. Wala So wala mag-specific. wala ang dili ba klaro ngalan. ka RCC ni dire, way klaro. Kadali lang ba? Ha? Ang simbahan nga gitukod ni Kristo, wala siya magngalan. Mabasa ba ingon Away, ngalan. tukodon ko ang ibutangan niya ngalan, wala man. Igo lang siya niingon nga tukodon ko nga akong iglesia kay rason na dili mo gud bayad sa atong Ginoong Kristo. Kay kana ganing sa Roma 16:16. Di mo na tanangalan pero gidaghan mang gaklim ana. May pag Di lang kay iglesia iglesia ni manalo. Cristo Gaps. Ayaw sa ba? Mabasa. RCC wa gyud. Ayaw sa ba? Ayaw sa ba? Tubag pa man ko. Unya karon kay wa man ay ngalan mo nang ang mga apostoles nagtawag ana og nagkalain-laing mga pangalan, Iglesia sa Dios, Iglesia sa Babylonia, Iglesia sa Corinto, Iglesia sa mga balaan, Iglesia ni Kristo. Unsa Wala to nga iglesia? exact na pangalan. Mauna nga ang simbahan nagitukod ni Kristo dito sa Jerusalem gihatagan og opisyal nga pangalan sa mga namunuan sa sulod sa simbahan mao ni One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Wala gi ka. Anong nahimo na sa Pag Katoliko? Roman Catholic Church. Kay ano, Anong nahimo ang na iyang sa gitukod Katoliko? kay Iglesia Paminaw sa- Christian paminaw sa- Church, Brad, di Roman paminaw sa- Catholic Church. Paminaw sa. Kung anong gihimo na sa Katoliko nga ga-opisyal mig pangalan, imbis pwede raman tagdili. Kay daghan naman kayo karon ang nag-angkon nga sila tinukod kunong Ginoo. Di mo na ang simbahan Katoliko ga-opisyal ni og pangalan, gahatag ni og opisyal nga ngalan sa simbahan. Usas mga timaan, One Holy Catholic Apostolic Church. Ano ra gud sa yun? Kay One Holy kay One Holy Catholic Apostolic Church man ka. Kadtong si Kristo sa Badista to o Domingista. Kay ang RCC Domingista man god. Og Sabadista pas Domingista kay Sabadista pas Kristo nabanhaw sa Sabado. Sa Domingista gid sa nabanhaw gud sa Domingo. Og di pa Sabadista pa to as Kristos Domingista siya nang naman sa Domingo ha. Kaning Lucas sa Lucas kapitulo 16. 4:16. Lucas 4:16. Unsa man ni adlaw? Unsa ba kapitulo 16? 4:16. 4:16. Adlaw na importanteng adlaw para sa mga Hudyo. Nisulod si Unsay Kristo adlaw? diha kay ang tuyo ni Kristo pamina sa ba? Adlaw na ang Sabado. Importanteng adlaw para sa mga Hudyo, dili sa mga Kristiyano. Nisulod si Kristo rason kay sangyawan niya dito sa sulod ang mga Hudyo nga nagtiguman sa sinagoga kay wala mo dawat sa iyaha as Ginoo. O bito itong mga suko o mga Hudyo pag human ug basa ni Kristo sa balasahon kay wa kadawat, di ba nagbagulbol ang mga tao. Kinsa ra man ning tawhaning tudlo-tudlo man ni anak ko man panday, ilam tas mamag papa ani. Utong ilang gitagak dito sa pampang Kaning, wa man lang Gaps, mapatay kaning Kristo kay gipagingon wa diri, man Gaps. maabot ang iyang panahon. Kain. May pag-ingon diri nga sumala sa nabatasan ni Kristo Gaps. So pagko ni mo dili. Di mo na ito supakon kay ngano man. Nganong nabatasan ni Salamat, Kristo kay daw wa sa di ka rin Biblia supak. sulod. Paminaw sa ba? Paminaw sa. Di ba ko? Nganong nabatasan ni Kristo sulod di ana sa Biblia sa sinagoga? Kay nabatasan man sa mga Hudyo di ana nga mao ilang tingtigom. Unya Basta to, ang panis, purpose sunod ni lagi Kristo. gihapon si Paminaw Kristos ba? balal sa Hudyo. Ayaw sa sabaw kay gatubag pamangko. Ayaw sa sabaw ah. Mao na nga ang rason kay si Kristo nanagat magtao. Sama ra gud ani manabo ka, ala magtabo Lunes nya Domingo ka nanabo nga Lunes ang tabo, wa gyud makuha dito. Ikaduha, dili man matag Sabado si Kristo ni sulod sa sinagoga kay ngano man. Sa din ang sumalas na batasan Gaps dili na taga Sabado. Dili pamino sa ba. Kanang moingon tag sumalas na batasan kun makauli lang si Kristo sa Nazaret. Pinatiknot nato kasi Kristo dili ba permanente kada Sabado naag Nazaret. May man og parihaan ng pikas barangay nga pwede ra matabok na to diha. Nga layo binan travel nila may magparehas karon nga dahil motor pwede ra ta mamarag sika dito. Sa una binaklaya pa sa kay pagdungki. Ya, una-unaon nimo 20 ka kilometro gikas Nazaret Iwanan pag ni mo asa niya walihan. Gapsoy naabutan na magkagdungki. Sa ba? Mutubag pa ko. Nga ikaduha, dili na to masabot, dili gid na to mafrog nga kada Sabado gid siya naa sinagoga kay na may mga senaryos Biblia nga nasa kaumahan, kadaruhan ba? Nga nasa bukid. Dili man na Oh, mao atong wala. church diha, di man na mao layo na magay ka. Iwan na ni mo eh. Dili lang pud kay kada kuan mo. Dili pud kay kada adlaw ipapahulay ra mabasa nato sa Mateo 26:55. Nga kada adlaw gid siya na basaw na to ha.
Unya mingon si Jesus sa mga Anong tao. kadadlaw Tulisan to ba siya ako ning nga anong kadadlaw to siya ning ngadto sa sinagoga gaps? Hilot, kamong duha pa mati Basahan mo. mo to. Kanong kadadlaw to sila ngadto Matag-adlaw. sinagoga, di Basahan ba mo tiyon ta. man lang mga pare? O di ba tiyon ni Kristo mga pare? Di ka to mga pare kakon man to. Unsay debatihon? Unsay debatihon? Walay kalain na sa mga pare karon. Unsay debatihon? Ba nang lawgaw na. Matag-adlaw. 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 Lagi dire imo mo sa bandura. Matag-adlaw. Matag-adlaw lagi dire. Gato na gilawan. Astagfirullah. Balik ko ni gapo, balik ko. Tatay. Kasi Ah, gapo sige. ningon Bro, man nga nag-exist na ano lang bro? Roman Catholic Ano Church lang bro? niya panahon. Tugano lang jud ko bro. Bro, tugano lang jud ko. Ano ha? Unsa man jud kinsa magiuna Santo Papas Katoliko bro og dili San Pedro? Ayaw, lagi ko pangutan na lagi na yung papa. Kaya wag ko kailana. Aw, di ka mutugan karon. Di ka mutugan karon pero sa imong live pasabot ani nagpabili ng kamatuoran nga si San Pedro giuna Santo Papa. Ah, dili po ko mayong San Pedro. Kaya wala para sisi nag-exist ya sa first century AD. Ah, dili ka mo ingon. Kinsa man jud? Kinsa man jud? Be, kinsa man jud? Kinsa man jud? Ah, dapat nakailan, nagkaanak. Kaya ibo ko ng papa, di na ako. Asa? Brad, dili pud si Uyon na day ka. Uyon ka. Brad, dili pud si Pope Silvestre Brad. Wala ko. Kabalo, kaya niya man ng papa. Kinsa man jud? Kinsa lagi? Kinsa man jud? Ayaw, lagi ko pakutan na ipamugos. Manay mo papa ko lang, kung kailana. Si Pedro, kaila ko. Kaila ko ni Pedro, pero yung papa, wala ko kaila. Lagi. Sa ato pa day ka wala man ka nakaila Brad. Wa jud kay matugan na ni. Ah, tagaan kag source. Si Ah. si Juan, si Constantino, paghawa niya siyang emperador, ang iyang gahom, gibili niya siyang kapapahan. Amo na imong tres up. Puno kinsa tong papaha ang gibillan. Di mo may bawa ng inyong papa. Gibilinan niya ana. Gibilinan mo ka niya. Gibilinan mo ka niya gawom. Kinsa man to sa papayang gibilinan. Oh. Wala imong tres apon kung kinsa tong gibilinan ni Ah, Constantino sa iyang gahom, kulang. mo to ang inyong papa. Kulang imong kwan. Kulang imong source. Kulang Ay sa imong do. source. Ay sa pangutan mo. Ay. Unsa man na unolito? History na imong gibasihan o story? Research na lang sa history kay ang kung napakoy libro na masultihan ikas pila ka punto. Di man. Ha? Unsa imong gibasihan kanang niingon ka nga gibili ni Constantino? History na. Sa gibinlan niya na siya gibinlan. Oh. History unsa lagi na nga History history? maga. Ah, Oh. sige. Unsa nga history Ayaw na? na kung panago sa history, research na lang diya. Ah. Damay-damay yun, mga tayo magkapatay. Klaro naman ang si Constantino ni hawa siyang pagka-emperador. Bulawan. Paghawa ni Constantino siyang pagka-emperador, ihatag niya Lagi iyang Bulawan. kagamhan, kagahom sa kapapahan sa Roma. Kung Lagi diyan na ni mo Bulawan. may bawan, Mr. Gapo, ang inyong unang papa, Lagi. dahil patubaga Bulawan, kayo kung Bulawan, kailan na yung Bulawan. papa, imo na Ay, papa, di na base ako. lang sa inyong, bro, ano lang, sharing naman na ito, ano? Base lang sa inyong pagtuon, bro. Kinsa man gyud, bro. Sa inyo lang pagtuon, ha? Base sa inyong pagtuon. Sa mong pagtuon, 300, mga 300 AD, above, Ah. more or less, 300 AD. Mm. Si Constantino manggod, nihawa siyang pagka-emperador. Ihatag niya iyang iyang bala, iyang kagamanan sa kapapahan sa Roma. Sumotoy mo tres Kinsa apon man kung eh. kinsa tong papaha ang Lagi, ihatagan. kinsa man Sumotoy sa inyong unang papa papa, dili si gitagaan ni. Pedro. Layo na ni Pedro per century AD niya, 300 AD na inyong papa. Ha? Di ba? Lagi gitagaan gihatag mga Constantino. Dapat kumpleto imong research ana. Gusto man imong ipalabas nga i-mention pa nako inyong papa. Ayaw na kog pa-mention na sa inyong Natural papa kay kay kung ako mamayon ra nga kung ako gihatag ang kagahom nimo. sa mga Santo Papa. Imong i-search kung kinsa Santo Papa ha gitagaan kagahom ana kay kulang imong research ana og wa Ang kay kuan Ka source source gyud na nga papa ninyo diya. Ang yawa. sa man. Ha? Sa mga tuigan nahimo ang sa man ang tuigan nahimo og Santo Papa ang yawa.
Unsang tuiga? Ah, Hmm. kadtong mga tuig sa paghawa ni Emperador Constantino, yung pagka-emperador, Unsa tuiga? kaya katong papaha, yawa man to, yawa si dugo to sa yawa, sa to ba yawa po siya? Ah. O mo, dito Ah. nagsugod. Kinsa ngalan? Kinsa ngalan anang Santo Papa nga yawa? Singalan, Chris apa lagi sa Hmm. istorya, ayaw ko pakutan na, kay dapat kaila ka na, kay inyo gunang papa. Ako ba yung No, no, ako sa pangutana pangalan ba? ni Dawana? Kinsa man ang Santo Papa nga giingon nimo nga yawa? Kinsa nga ana? I-search. Wala lugar ka kay Papa. Wala lugar ka kay sa Ano? Papa SD. Unsa naman ko nulito? Akoan lang kanang ano unsa tuiga sa naghari isip Santo Papa? Santo Papa? Unsang tuiga to si Constantino ni hawa siya pagka-emperador aw. Oh, butong tuiga. Unsa tuiga? Ay naku pangutan nag tuig kay wa pa ko na tao dito, history tres apa? Ay naunsa naman noon ning gipangutana kanako. Unsa may tuiga si Constantino ni hawa sa pagka-emperor? More or less 300 AD ni hawa si Constantino siyang emperador. Sa ato pa Gihatag katong sa ato pa katong 300 ED mo to pag-reign sa yawa nga Santo Papa. katong gihata, di ba? Si Constantino ni hawa man siyang pagka-emperador kay niadto siya sa Constantinople. Katong gihata Mm. niya siyang kagamhanan, mo to inyong papa. Mo to imong tres apo na Sa ato pa di ay. Dili ko Sa ato pa di siya ay. ako man na Bro, bro. inyong papa Bro, na bro. sana. Bro, sa ato pa di ay namaka kasi imong pag-ingon nga ang unang Santo Papa si Pope Virgilius. Diba mo na imong gitugan sa una? Wala po ko nag-ingon nga namakak ko. Wala po ko nag-ingon nga dili ko namakak. Asa may tinuod ano ang yawa o si Pope Virgilius may unang Santo Papa sa Katoliko? Ikaw nulito ha mo, sangit di ka na sa sangit di ka sa tusok ni Satanas. Pagingin pa lang, Ang pagingin yawa. pa niya daw siya. Pagingin pa niya siya kailan makak na. Labaw na nangutana nga namakak na. Di ba gani siya mutugan. Dapat ina siya mangutana. Kay kabalugod na siya kinsa yung papa. Si Pedro, kailan ko? Ay, Si Pedro, dili mo Argumento yung sa papa. una. Ayun na pasig, ayun na Ang pasig. anak nimo na base sa anak ko, base sa Nagmamagaling imong Maria, o gitog kita anak ato. ko sa una. Base sa imong gitog anak ko sa una, si Pope Virgilio ang una Santo Papa sa Katoliko. Nga naghari siya sa Santo Papa, ako gisubay dire sa listahan. Di wala man atong giingon ni mog 300 AD kapin. Yan sa may tinuod Usang ni ang yawa Usang si tuiga Pope namatay si Virgilio. Constantino. Usang tuiga namatay si Constantino. Namatay si Constantino, nadir sa kong record world history. Atong tanawon. Namatay si araw, 400 Constantino. Oh, niya ha. Namatay si Constantino 337 AD. O niya, ingon ka nga, pagkamatay ni Constantino, mo'y paghari sa yawa anak ng Santo Papa. Saan naman ni si Pope Virgilius nga mo'y unang Santo Papa karon? Nga, dugay naman patay si Constantino anak, mo pa may paghari ano ni Pope Virgilius, wahin naman kayo. Saan man eh? Ay, Pope Virgilius. Ikaw may gaingon na sa una, nga, ang unang Santo Papa sa Katoliko, si Pope Virgilius. Di ba? Hilig mo gini maminaw. Hilig mo gini maminaw si Nulito Guan. Istoryang katawanan. Istorya ang katawanan. Wala gani Gaps ka. Ayaw ko patugada yung inyong Papa Gaps. Kay wag ko kaila na. Kung Dapat ikaw maminaw kailan ka, kung si undo, Pedro, kailan ko ni Pedro pero wala pa man mo inday. nag-exist panahon ni Pedro. Kasing ko magulanon mo hopay. Kasi ko ano, Blasabas, pumunta na. Amigo. Amigo. Sige go. Amigo, kay putong lataan na kayo. Pangutan nun manong ko silang papa nga ako kailan na. Nangutan na silang papa, nawala, tingalin is dalan. Nangay Ibiyan ang papa. Mangutana lang ko last, bulawan, last na lang kay nag-edit mo ko video. Last na lang ka nang
kinsay mama o papa ni Eileen Goldwhite? Ako may pakutan ni mo papag mama ni Eileen Goldwhite nga wala Naon mamang ko sa dito na founder tao na sa ninyo, wag kay balo, 1843. binuang mo. Kabadista ka kay Balo. Propita na ninyo, Kabadista nya wag ka kay kay baw. Kisa may nagingon nga propeta na nako, ikaw Romampod. Naon sa namagkak to inyo mga walo niyo propita. Naon sa na di na mo tuon eh. Bisan si Ellen G. White kung sa iyang sa libro, ANC wala pa siya na, nagangkon nga propeta siya nga mo na ayaw patakag tumo dia. Ito pa namagkak tong uban ninyo mga walo nga ningog propita si Eileen Goldwhite. Dela nga propeta Propeta siya. para sa sumusunod pero dili siya mismo ka ni si Ellen White sa iyang libro, wala siya ningon nga propeta siya. Ayaw sige. lagi pag Kinsa may tumo lagi. mamagpapa, kinsa may mamagpapa ana, kinsa mamagpapa to. Magpapa ayaw. Ngutan na lagi ka nang mamagpapa nga wala man na sa history. Founder ninyo wag kay baw ana, may binuang man eh. Tres ragud na nga nagmama ka ni Maria unya. Ambot di man mo kadugo ataw nya pag kita nya nagmama ka. Brad, ulaw kayo ni Brad, kaugalingon nimong programa, di wag kay baw sa mamagpapa ni Eileen White. Ayaw lagi kog tres Naku, tres Ginoo apa arang ko. papagmama ni Ellen Goldwhite kay Hmm? ayaw mo man ko ayaw mo ko isulod na imong bulsa nga umang yapon kay makuha na. Pasti lang luoyan, hulog kag Imo awon diha ang nga ang pag-edit-edit ra nimo magakuha ka kuan. Ideya. Wala nga ako, di na ko wala mahilan man, nimo. nangutana raman ko. Siring maning ato ba, nangutana lang ko Tanay si siring Valerie maning ato. Balasabas. Dung jen budawat. Ano nito? Kung ANC pa ka ano nito, gitiwalag na ka. Kaya, kuan bro, salamat yes panahon, bulawan, kay magtiwas ako niya kung gi-edit yung video aryo. Nawa nag-edit lagi na siya video Dol. mo na nangita ra siya bigil kung Dol. masayop ang tubag Dili, awak dili yan. imong video akong gi-edit. Dili imong video akong gi-edit. Gusto Dol. ka mo tanaw. Dali lang ha, patanawon ako ni siya. Kay ga-edit ko kuan ba, ano mag-live ko sa kuang gamit anang OBS, ga-practice ko kay sa sunod akong live OBS na akong gamit. Dali ba? Oh. Kita ni Magubes. Oh, di hello ay. friends. Day yapon. Tani mo, friends, ada akong kamera friends oh. Aha. Taguwat na friends kay wapa ko ika butangan friends. Amo to si Espiritus Kamaturan kay amigo po to ni Gapo ba wa man siya nag-request. Gusto na siya maka-story ni Gapo. Espiritu Tonto. Ano makan sila? Nya. Saan man ni? Sige, Hey, Valoria po. bro. Punta na, Salamat bro. sa panahon bro. Valoria kay wa Salamat man sa eh. panahon bro. Sige. Oo, tumayo gaps. Asa Si Valoria naman si Hilot na Bulawan nene. ha. Bulawan, assignment niyo muna ha. Ngalan ni Papangilin Goldwhite. Ipasa na Oo, mo may na makuha sa sa may makuha na kuha na yung papa nga mo koy makuha na kaluwas maluwas pa kuha na yung papa nga di pan. Family background sa inyong founder, wag kay Ikaw Maria, di ko binuang makaluwas man. dahil si Maria ni mo, mo magkagalingon mo luwas mo kagalingon. Bala gani ko kinsay mamag papa ni Eileen Goldwhite nga dili ko sakop pa na yung simbahan niya. Ikaw na nung sakop wa, binuang man eh. Nagpalaban mo ka Mr. Google. Sige si Google. Tas kang luya. Sige na bro, lamat yes panahon bro. Sige.